Hello guys, good afternoon. This is my pig. 1 month na ni siya. Ato siyang progahon. Dati go 1,000. Akong gisagol diri akong butang ng tubig. After ani. Charlo sabaan. Get water. Atong mulan. Ano niya natin ni ilag. Mulan sa nina tubig. Purga yan. O yan na natin ipurga. Iga. Pan ani. Butang sa ni diri. Ito sa ni ipasoil. Hilom sa haka. Purgahon na lagi karon ha. Bye bye. Hello. Hello. Oh, maana ni siya si Charlo. Ako na ni siyang gipurga. Pagkaon ako ni Charlo boy. Ako na ni ipakaon niya. Nana ni siya purga. Yes. Gipurga na yan ako siya. 1 month na ni si Charlo. Yes. Mao ni akong Charlo boy. Akong gipurga ni siya kay 1 month naman ni siya guys. Mao ni nahitabo guys. Ang akong technique ani guys, ako ni siyang gi purga glatigo 50 kay kadalihok nga. Guto man sa permi guys. Mao ni guys. Ako ni siyang gipurga taon guys. Kay din adyon magsilbi ni guys. Sige na lang ni siya gagutom guys. Hurot. Bito ka na din guys. Nara mawag tang bito ka ni guys. O ni guys. Hurot. Terminado. Charlo terminado lagi. Terminado. Oh, mo ani siya guys. Oh, purga na ni. Akong gipurga kasi sige lang gagutom. Nya kani siya guys, mo ni siya akong ate guys. Mo ni akong ate, mo ni nagati man ako gamay pa ko guys. Gwapa kay ni guys, gwapa kay ni. Kani mo ni anak ni Bibilo guys. Kung nakaganda lang yung stress. Pero ito, artista na tong ate ko guys. Mo ni ate man ako guys. Gwapa kay ni guys. Vlogger, sige nagway na ko. Mao ni diri. Dara guys oh. Ako ni siyang gipurga na kay ngano kadalihok man gud ni niya. Kita ni siya nako. Ay ko na kong number. Yan na, wait sa day. Kada kita niya nako guys. Day pa ngayon kaon. Usa na ni siya kabuwan. Mao ni guys. Oh, nahurot niya guys oh. Senyor Santo Niño, Viva. Viva Señor Santo Niño. Ako intawon ni siya hangtod November. November po hon guys. One ani ni guys. Goodbye na ni siya kaluyan sa Ginoo guys. Benefits pud intawon ang mga bata nimo intawon. Oh. Kani mga bata guys, magigwapo kayo di bata kayo bata guys oh. Gwapo kayo. Maka-benefits ang mga Oh, bata. kani mao ni lugo pa lagi kadri ati. Palit na. Mo ta akong ati guys. Mo to nag-atiman ako gamay pa ko guys mo. Pinangga kay to nako siya. Uy la. Wala nga. Dai magchudra. Onsay mga lihok nako guys, nako grasya gamay guys. Ako gini sa tagaan guys kay pinangga. Wala ko guys. Yes, Desiree guys, narito guys nagkuan. Nagkuan ni siya, nanghuga siya guys. Ug si ate guys, nara guys ay. Ayun. Akong oday ha, akong laban. Nagporga ko karon guys kay ngano. Update mo ni Charlo. Sana ni siya kabuwan. Ako gipurga. Unsa kay dagway na pagita. Ay na ipangpasa day ako ato ron. Mani guys, usa kabuwan hugaw kayo nalibang man ni siya good. Na, sige hutda. Terminado, Charlo. Terminado. Gracias, señora. Mani siya guys. Hutda na, terminado. Senyora, Virgen de Regla. Gracias, señora. Riba, riba. Kani siya guys. Happy na birthday niya guys. Ato mi sa ila guys, ma birthday mi guys. Sugot ra ba mi kag udong guys? Ikaw
Charlo, terminado. Akong gipurga guys, kaya nga no, kung ano man kayo good. Sige na sig pangayo ba. Tubig, ana, butahan pa ng tubig na. Ako pa ni panto ipahurot sa nanako. Pahurot sa nanako iyang log. Hurot jud niya no, ate no. Kaya siya makahurot siya pero hindi dahil sa yung taon dahil. Uy, hurot uy, perminti mangayo lagi. Benefit jutan ang mga bata ni mo Charlie. Praise the Lord. Gracias, Señora Riba. Ang mga bata yung taon sa grasya adlaw-adlaw. Salamat tan sa Ginoo. Sige, hupta na, hupta. Sige. Birada. Birada balita. Terminado. Terminado, Charlo boy. Maani siya guys. Oh, hurot yun niya guys. Saan nakabuan guys? Kaluyan in taon mas Ginoo. Oh, sa kabuan. Pag tubig kay mura magsigdunya. Kani bata guys, nag-eskwela na ni guys. Gwapo kay guys no. Grade 5 na ni siya guys. Sa kabuan na ni. Oh, sana okay na. Busog na. Terminado, Charlo. Terminado. Mo ni update na ko guys ni Charlo. O na siya guys. Akong baboy sa una nga gamay pa. Karon 1 month na ako nang gipurda kay. Purga na ko kay ngano kada kita niya nako. Mura siya nakakita. Kada kita niya sa akong naong. Mura siya nakakita glaw. Kuana? Ikuan sa na to. Usa man siya. Asa to silhig? Kuya, silhig kuya. Ikita niya sa akong naong guys. Mura siya nakakita kanang laog kay mo syagit ayun. Kailan mo siya sayo kisay ni laog. Na, terminado. Si arriba. Yabo lagi na niya ate. Pero sabi na at least nakakaon na siya sa Arriba, arriba, senyor. Gracias, senyora. Sige na guys, mauna to guys ha. Bye-bye guys. Update to 1 month. 1 month to guys, 1 month. 1 month old Charlo boy. Ay, mo ya, bu. Bu, kay tayo. Muy bien, senyora. Arriba. Bye-bye you.